Patay ang duha ka suspitsadong tulisan human matod pa misukol sa kapulisan atol sa pursuit operation sa Bohol niadtong Sabados gabi. Gilaman nakalas nga silang Jonas Amin ug Ricky Gamo parihong taga Bohol. Sa wa pa mahitabo ang shootout misuway unta pagtulis ang tulo ka mga suspek sa usa ka babae sa lungsod sa Sikatuna apan dali silang misibat human makapangayo og tabang ang biktima. Naabtan ang mga suspek sa lungsod sa Corelia. Matod pa unang namusil ang mga suspek maong napugos sa pag-bounce ang kapulisan. Duha nila ang gideklarar nga dead on arrival pag-abot sa usa ka ospital sa Tagbilaran City. Nakuha sa posisyon sa mga suspek ang 45 caliber pistol samtang nakaikyas ug parang gipangita ang ikatulo nga suspek. Kasi sa record na to no, nato sila kaso nga snatching o theft po no, may kaso sila sa dito sa Panglao na po sa Tagbilaran. Unya nagmatch sa to ilang mga description no, nga murag identify po sila sa mga biktima sa sunod-sunod po nga tulis nga nahitabo dito sa Maribohok, diri po sa Tagbilaran ug sa Dawis.